sa ika-28 nga adlaw sa atong pagbuhat og content nga ka-Unisyon is nakadalikyat gihapon ta diriya og kaon sa atong usa sa mga pinakapaborito nga fast food chain diri sa Butuan City. Mao ni siya ang Greenwich. Nanita diriya kay nadiri atong paborito nga spaghetti. Ug karon sa atong pagkaon mga ka-Unisyon is na-miss jud pud ko. Tungod kay diri sa atong gikahimutangan diri sa Greenwich, isa kong view sa tubangan is ang Mang Inasal. Ug sa kilid pod na gitawag nga Chowking ug sa tabok na Jollibee. Kini siya gipanag-iyahan sa usa lang ka tawo mao si Tony Tan Caktiong. Kung ikaw nagatan-aw sa akong mga previous video, ato na siyang gi-feature si Tony Tan Caktiong na mao ang founder sa Jollibee ug sa paglabay sa panahon yang gipamalit o gi-acquire uban pa mga kumpanya na mao lagi ning Greenwich, Chowking, Jollibee, Mang Inasal, Burger King ug uban pa. Ug sa atong pagkaon diri no ma-inspire jud tag maayo sa iya tungod kay wala siya ni surrender ug sa paglabay sa panahon iya kini ipalambo iya mga kumpanya. Kini siya napahimuslan sa mga Filipino gikan sa una hangtod karon. But anyway, kanila sa atong video karon mga ka-Unisyon, kung asa mga karon amping ayo sa imong mga lakaw karong adlaw. Bye.